Gihimo ang book launching sa usa ka mall sa Kidapawan City nga kabahin sa Timpopo Festival 2022. Ang librong Proclivities, A Collection of Stories. Nakalatid ang istorya sa syudad sa Kidapawan nga gisulat ni Carlo Halay David. Nakasulat sab dinhi ang mga mugbong istorya nga gistorya sa mga katigulangan. Mabasa sa libro ang pulong nga Kidapawan gikan sa tribong Ubo Manubo nga Tidapawan. Bot pasabot, Spring in the Highland. Subay sa etymology, 13 ka mga pinulungan ang nagubad sa pulong nga Kidapawan. Sumala ni Kidapawan City Mayor Jose Paulo Evangelista nga mitambong sa book launching. Importante ang pag-ila o pagtahod sa kasaysayan aron masubay ang gigikanan. Mitambong sa book launching sila 3rd District of Cotabato Representative Ivy Dalumpenes, Isip Representante ni Cotabato Governor Emilio Lala Talinio Mendoza, Provincial Tourism Officer Josephine Abiliana, City Tourism Council Chairperson Bianca Isla Villarico, City Councilor Rochelle Gantuangco Soreta, Irene Claire Pagal, ug Judith Navarra. Mutya ng Cotabato Summer Fernandez ug Dato B. Ikdang gikan sa Council of Elders of Indigenous Peoples. Gipasalamatan ni David ang tanang mga mitambong sa book launching, hilabi na sa naghatag og importansya sa iyang trabaho. Pipila ka mga iladong mambabalak sama ni Rita Gadi nga nihatag sa ilang positibong review ug tubag sa librong Proclivities. Dr. Warlito Katuray, Chairperson English Department, Sulaiman University, ug si Gerald Helendez, magbabalak gikan sa Tacurong City. Gipahigayon usab dayon ang book unboxing ug libreng pag-apod-apod sa libro ngadto sa pipila ka mga espesyal nga bisita. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.